Ngano man na diha? Ngano man na? Hmm? Oo. Oo. Ano man? Yaw-yaw man? Ang duha eh. Anong yaw-yaw man, oy? Oy, anong yaw-yaw man na diha, oy? Wow, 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 wow. Ah, wow, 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 wow. Mamutsa nga eh. Nga. Mangipa pag sili eh. Mangipi sa kog sili ha. Diyan sa mo. Manaman mo gaon. Managaon, mangipo tag sili kay may nang ni ato ning paturuko na pod. Makakuanta, makatanom tag daghan. Makatanom ta og daghan nga sili. Paturuko na nig largo. Turukon ta nig daghan ha. Ang sili. No. Ang sili-sili. Paturukon og daghan. Ngipo tag sili. Nah. Igo gini itanom. Igo taasa na din niya oh. Taas di ay napagidaghang flowers. Wow. Napagidaghang bunga oh. Napa di ay. Nabali. Nabali pa. Nabali ang sili. Anong tani kay Miss Kana wa ka eskwela ron. Lain lawas kana. Lain lawas ni Kana. Ipo ang tagsili ani ato ning kuan ron. Ito puno sa una tangad tugkuan. Dakaw. Ara. Wow, kadaghan.